Kapitan Joseph Coime, Deputy District Commander sa Philippine Coast Guard Northern Mindanao ni butyag nga ila pang gibalidar karon ang mga sugyot sa mga paryente sa mga survivors nga dunay ubang mga pasahero nga wala malista sa manifest sa nalunod nga MV Maharlika 2. Si Coime nisulti nga ang nalista lang nga sakay sa barko mao ang 84 ka mga tao nga naglakip sa 58 ka mga pasahero ug 22 nga crew members. Matod ni Juan Cuyago, skipper sa barko, nga duna sila giihap nga 116 ka mga tawo nga nisakay sa MV Maharlika 2 sa wala pa ni mando og abandoned ship ang kapitan. Apan si Commander Armando Balilo, Coast Guard Public Affairs Chief, gisalikoy ang aligasyon nga overloaded ang barko sanglit ang maximum seating capacity niini kay 403. Matod niya nga ang mga survivors nga wala malista sa manifest kay bus o truck drivers o mga last minute chance passengers nga wala makapalista sa ilang mga pangalan atol sa pagkuha sa ilang mga tickets.